Oh, sa mga tigalon. Diyan naman kami. Hello mga guys. Mga tatlo ka katikalon. Oh? Kapakaano ka kwan? Mga pateng. Ako naman. Yeah. Magkano mo guys? Tatlo ka mga tikalon. Ito ba, bla nakatigbawa, no? Grabe kao, no? Isang plastic pagkao, no? Panao. Ora. Ora ka. Buwang eh. Talaga lagaw nang may tatlo ah. Lagaw na ko raw na eh. Guys, oh. Ah, dami guys ah, tingnan nyo. Daw sa mga Milan lang eh. Oh, dako, no? Ay, sunod-sunod lang, te. Nagkuhan mga tinapay. Ayan o. Alin sa restaurant. Pinag-ipon-ipon na mga kuha ng pancake. Ayan o. Yata na, tinapay tawo, jo. Dahil na guys oh. Ayos na oh. Yan. Yan. Amon na, amon. Chocolate flavor. Nagaptutan. Kaya mga katikalon. Traffic na. Ganda mo, bumino. Biyernes itla eh. Traffic. Yan, taga-Tikbawan. Traffic. Sugi. Yan ang mga kwan. Mga tira-tira ng mga customer. Mga pancake, itlog, mga tinapay. Yan isa guys. Yata na, irim nun katawo. Mga katikalonan. Apple juice ah. Apple juice. Apple juice man lang niya. Damit na. Dahil kita nyo ha? Kita nyo ha? Yun! Come on guys! Para sa Milan na kami! Ubos doon? Ihaboy tanay. Woohoo! Ubos doon na pamahaw.
Shout out ulit na sa mga grupo ko dyan. Inom lang ka mo dyan mayad. Hindi na masagad ka minaoy. Shoutout lang dyan sa Mayor naman sa Lambunaw. Hey, Mayor Rinor Gonzales. Hello sir, musta po? Shout out na dyan sa Taugama P. Kag sa Isarbi. Brother, dyan na ka mo. Dyan lang ko sa Saudi anay. Mga buhit anay. Diyan ka pumurot, basura. Pangurot kami ka basura. Extra income. Ganda ka no? Pancake ko yun da. Pancake. Grabe mga patay, pislihan. Di ko yun napay, pancake ko yun da. Pancake itlog. Pancake ang itlog. Agyan tabla ka pulis ni Krog sa wayon daw. Tal. Tal. Ano na buhay ng mga Pinoy yun, mga Pinoy. Ibang dakap sa nagda may pulis bantay dyan eh. Pinarangan. Grabe na patay nga. Patay nga rin natin sa dagat. Atras lang min, atras. Atras lang para fix na sa tinapay. Hindi naman kung para makita na. Kita ka na oh. No. Ah, nagdaan sa guys, yan o. Ah, nami. Kita niyo ang gwapo? Gwapong tutan. Kita mo mga gupuhon nga tagap tutan? Gwapo ka lang bunaw eh. Binata. Nan. Data na. Ang dungol ka. Katigbawan. Nan. Ang dungol ka tigbawan ta. Ano? Pating na mo no, galupad. Ana, anda talaga pating. Ana talaga pating nagalangoy. Diyan kami sa ano? Diyan kami sa may rotunda. Sa ano? Puro kan. Traffic pa to sa Piak oh. Traffic pa to sa Piak. Tapos rapid pa kami sa airport. Kung ano oras na mo gusto maguli, muli kami. Guarantee ba kami ticket eh. Taga lang bunaw daw. Ga shout out gali sa mga anang kwan. Anang Panday. Ay nagapabuhat ka anang rest house. Eh, kapobra akong mansyon. Rest house na ba? Mansyon. Na. Oy, gabi. Ah, ang kapaburo, taga-tigpawan no? Taga-Tigbawan ga bip lang oh. Ah, shoutout dyan taga-tigpawan. Uwiwan. Ne. Shout out lang kay Nini diyan ah. Shoutout lang kay Nini. Di ka sagag turog na na. Arjulan! Turusan daw. Nan. Lupadan! Kamay lang sa tabilan. Mga- Turog ron. Mga busog. Naman. Mga busog sanda busog. Thank you guys for watching. Bye-bye. Bye. Bye-bye.